was last Wednesday during our orientation. So for this afternoon, we are going to discuss the first topic of our course, which is GE4, Mathematics in the Modern World. So based on our syllabus, our topic is all about mathematics of nature and pattern. So I will be presenting to you the material for this afternoon. This will be posted also in our learning management system in our Equiper. So, I think makita na ninyo. Please say something kung nakitaan ba or wala. Yes, sir. Kita, Kita, sir. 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 Sir, Kitaan mo, sir. kitaan sir, kitaan. Thank you so much for your response. So that is our first topic. As you can see in the picture, we have the different patterns which are part of nature. Patterns siya sa nature which is connected to our study about mathematics in the modern world. So for this afternoon, our objectives are the following. First is to identify the patterns in nature and life in general. So aside from the examples that I will be giving you will also have the chance to share your examples about the patterns in nature and life in general. So you can give examples sa mga patterns na hitabo sa inyong kinabuhi, which are also related to our study in mathematics. The second one is for us to explain the importance of mathematics in daily life. So ang pasabot ani is i-connect nato ang ato ang lesson. Not just this lesson, tanan lessons actually nato sa math, dapat i-impart pud nato ang atong experience so that we will learn kung unsa ka importante ang math in our daily life. So those are the two objectives that we're going to target or to hit for this afternoon. So for the first set of pictures to start our lesson about mathematics of patterns and numbers, I will be asking some of you. So again, we are going to follow the rules and regulations that we have discussed last time, di ba? Nga mag-raise og hand, di ba? Ang gisulti sa inyo, mag-raise og hand kung gusto mo share, and then you are going to wait for your turn nga i-recognize or acknowledge mo bago mo mustorya. Klaro ba to? Yes, sir. Yes, sir. Copy, sir. Yes, sir. Copy sir, copy. Yes, sir, yes, sir. So I will ask someone right now to give kung unsa ang iyahang nakita sa picture, unsa mga insights nga nakita nimo. Do you see patterns in the picture? Yes, Razel. Yes, sir. Kay This is part of the recitation has, so dapat ano jud masabot ana sir nga magtawag jud. Sige, maslay. masabot ana sir wala pa tagi panganak sir na anay number sa ato ang kinabuhi sir, which is mo na ang ato ang bila na takaadlaw sa atiyan sa ato ang ginikanan sir, sa ato ang Okay. mama. So you are talking about the first picture in the slide kaning naa siya kaning growth of the baby in the womb, the fetal growth from 8 weeks to 40 weeks. So na according to Mr. Maslay, si Razel, na daw pattern even before we were born in this world, na daw pattern na gina-follow. Siguro ang uban wala nag-follow sa pattern kaya may mga premature babies, no? Napoy uban siguro na overdue na sila. Pero normally, pila man ka months jud ang baby sa sulod sa tiyan sa mama. Di ba? 9 8 months. months or 9 months sir. 8 or 8 9 months. months. 9 months generally, di ba? So mo na siya ang pattern nga nakita nato. And because of that, even katong mga layo kaayo sa ospital, kato gani nagpuyo sa mga baryo-baryo lang sila. Bisag wala sila nagpa-check up, makabalo sila sa pattern, di ba? Makita nila ang mga patterns. So that is actually helpful kay para successful ang ilahang paghatag birth sa ilang anak. So thank you for your answer, Maslay. I will now be calling another person nga nag-raise og hand kanina, si Wilfredo. Sir. Wilfredo, and then followed by Christian. Kaya basta makalimot ko ha, Christian Samson, ikaw ang sunod. Ang ako sir kanang bukid sir kanang makita Sige. mo yung pattern sir na kuan sa pila ka years kay magkainay ka file ang mga kuan sir, mga stone. Very good. Ang imuhang gitan-aw is kaning land formation, tama ba? Yes sir. Kay by Kaya pattern niya kahit sir. Yes sir, tama sir.
Kay by year man gud sir marag madungagan siya sir. So Very good. Tama. banabanan ako ano sir mga million years na mayata na sir. Kana sir. Very good. Kay na mga scientists, di ba, nga gilagi sa dihan, kung pila naka tigulang ang mga formation sa rock. And kani siya, dako kani siya, mura siya plateau. And then, tanaw na nila diha, from the patterns itself, may balaan kung pila na ka years, kani siya kay millions of years na ni siya nag-exist kani siya nga particular land formation. So kung wala sila pattern nga gistudihan, wala sila gibutang sa research nga pattern, so dili ko ma-identify kung pila na nakatuig ka ng mga formations nga makita nato. Not only in our country but around the world. Di ba na yung mga example katong sa Australia nga murag na inaani ugro ang tawag ato, ginasadihan po to pila na ka years, and then sa other parts of the world. So ang ilahang basis perminti ana is katong pattern ilahang nakitaan through the study. So nakita ninyo ang gamit sa pattern sa ato ang daily life. Yes Yes, sir. sir. Very Yes, good. sir. Yes, sir. Yes, sir. Christian, is your turn. Yes, sir. Thank you for Um, your response. I Samson. saw, ay, madungog ko, sir. Yes, we can hear you clearly. I saw, Fibonacci sequence, sir. Sa dapit. Sa tanan, Kanin sir. katulo. Ay, wow, very good. Tanan po. Can you explain to us unsa ang connection sa mga pictures with the Fibonacci sequence that you are talking about? Kanang nagkadugay, sir. Nagkataas yung, nagkadako siya ba? Yes, there is a progression and then ay pattern ang progression niya, di ba? So it's good that you are able to mention our topic. Ngayon, ma-discuss siya later, katong uban siguro nga nag-wonder, unsa ng Fibonacci sequence. That will be part of our first lesson, part ni siya sa tuwang slides karon diri. Pero it's good nga naay isa ka buok diri nga nag-mention daan sa Fibonacci sequence because that is the very common, pinaka-common ginahatag nga examples when we talk about patterns sa mathematics. So naa siya certain progression, especially kaning first picture sa fetal growth, ang fetus nagkaana mo kadako, pwede siya ma-connect sa Fibonacci sequence kay from the small, murag na ay addition nga nahitabo until nga nag-add up na siya to ding dako. And so with the other patterns, pwede pa nato siya i-connect kaning mga sa peacock for example, na mga gagmay diri nga mga patterns. Kung tanawon din nimo very detailed kay ang pattern ana niya nindot kay pagkahimo. Pero dili tao ang naghimo ana, di ba? Ikisa naghimo ana. Peacock. Anong pattern sa peacock kasi naghimo? Ginoo, sir. Very good. So you Bro. might wonder, di ba? Grabe pagkahimo no, murag sa tuwa maglisod pa siguro ang mga engineer paghimuan na even before na imbento ang engineering, God has already created a lot of wonders. So God must be a mathematician. How about si Richie? Binimili. Ayaw ninyo ibaba inyong kamot ha kay mawala man gud diri so di na ako ma-memorize. So far ang si Benimili ang next and then Dupla para ma-record na ako. So last si Dupla, then we will proceed to the next slide. Don't worry, kay daghan pa ning mga chances nga mag-participate ang uban. Naman si Benimili. Richie? Sir. Okay, go ahead. What can you say? No. Ang pattern diha imo ang gusto i-discuss. Sir, kuan yan ko sir. Mga circle guys yang Kani mga Yang tail niya. circles. Yes. igubutan na nya ana may pa ama po kada Okay, so dili kay maklaro si Richie pero as what I can understand sa iyang gusto pasabot is naay patterns nga nakita sa design diri sa peacock nga part sa likod. Ang iyang gi-mention is tail pero tail ba ang tawag ana particularly o sana siya Feather. feathers, di ba? Sa feathers niya na ay kanang mga murag man siya mga mata pero different colors ni siya and then makita jud ninyo nga naay mga patterns na ay similarities and that is still part of the patterns in nature. The last one nga gitawag na ako is si Dupla. Before we proceed to the next slide. Dupla. Yes, sir. Go ahead. Okay, sir, can I define the three Go ahead. pictures? Good. Okay. Bas okay kung i-on niyo inyong camera no kay para makita na ko kinsay unsay dagway ani nila kay mga gwapo kag answers. I will be define the three pictures
above sa akong nakita sir kay Mhm. kuan kanang nagapakita siya og kanang kumbaga it defines nga generation by generation time to time ang ginapakita Mhm. sa three figure nga nadya sir niya. Kumbaga time to time na siya ma-form mo na to siya sir. Very good. So wala na na-mention tanan pero nakita na ako ang substance sa Yes answer sir. ni Mr. Dupla. Sir. It talks about the element of time, 'di ba? Yes, So sir. murag ang message siguro dito is it takes time to create a beautiful output. Just like Oh, para kita, 'di ba? Paghimo sa parents sa atoa, 'di ba? We are already matured. Pila guna yes siya sir. ka bulan ginurture sa tiyan. Then pagawas sa bata, that's a beautiful creation, 'di ba? So it really takes time before na siya ma-produce. And so with the kaning land formation, 'di ba? Pila po na siya katuig. Dili po na siya decades lang, but even thousands, hundred thousands, and even million of years pa bago na siya ma-formulate ang inana kanindot nga land formation. And also with kanang mga peacock, di po na siya basta-basta mahimo ang ilahang design, di ba? It undergoes a lot of process po. So the element of time is there, and it's very good gonna point out to siya ni Mr. Dupla. Thank you so much. So we will proceed with the next slide for the continuation of our recitation. You can raise your hand right now using our uh, Google Meet nga button here. We have Juan. Juan Ayop. Yes, sir. Followed by Um, Wilfred. na, Go ahead. excuse me, sir. Yes, you Nalang ko are. ikuan. Nalang ko Recognized. example. You want to give your own Example, example? sir, Sige, go waves. ahead. Sige, Example, waves. sir, waves. Wala pa rin sa picture Then, ha. it Naghatag ka ng defines, example. ay Sige. wala sa picture. Yes, sir. It's okay lang, It okay lang. defines na, yes, sir. It defines na ay unity, 'di ba? Ang waves, example sa, 'di ba, sa sa sea or sa dagat, makita nimo ang waves na kung asa ang kung kanang kay magsabay jud sila nga magbalod-balod, then najoy speed na dira unity Speed and na unity. point out na yes sir unity because kuan man sir kaning sumpay jud sila wala jud sila nagbulag Wow. mara to It's a sir. very big word nga dili magbulag, no? So maka-hashtag tatanan ana og Mao jud sir mao Sana all. all. O sabay-sabay tanang Sana sana all. all tanan. Pero nindot ang Kay ang example nga tubig di man gihatag jud na ni Juan. magbulag sir. Magbulag na eh. Ang tubig di man jud na magbulag. Opo, Ang so sapa di nga mo gikalog nakita ko na to bulag. diha ang forever, no, sa mga tubig. So sa mga waves makita nimo nga mura sila og naggunitay og kamot, di ba nga padulong di ba Yes. even kanang kumutanaw ka og mga event nga daghan kaayo mo, di ba, mag-wave man na mo tanaw for example og kanang mga basketball or concert, di ba, mag-wave. So Kana ano sir, gi-represent po football diha sir. ang kanang o kana, di ba, gina-represent diha ang continuation. So naay element diha nga dili magbulag according to Miss Ayop. Juan Ayop. Thank you so Sana much. all yung magbulag. Next, Wilfredo. So okay itong gihatag Sir. niya wala sa picture pero naghatag siya og kanang explanation. You can also get your answer from the pictures nga ginapakita karon dere. Yeah, Wilfredo. Sir, sa nakita lang ako, sir, pattern of art, sir. Pattern of arts kaning tanan generally. Yes, sir. So unsa man ni ang mensahe ani para sa imuha? Para sa ako, sir, kay nindot siya pagka-kuan, sir, ba? Kumbaga, ang Ginoo, how jud siya mo buhat og mga art, sir. Na wala jud makalupig sa iyaha, di ba, kay kitang tanan gi-create niya. So work of Sir. art. Do you want to add more, Mr. Wilfredo? Kasa kato lang, sir, maorte na kita ng idea po, sir. Very good. So we have an art. Ganina kanatay element of time. Ma-develop siya through time. And then Karon sa napatay pattern of art. example for patterns of unity. And sana all, walay bulagay. And we have the work of art. How about si Japet? Japet na. Ganina pa ni si Japet nag-raise of hand. Basta pag-raise of hand. Hello sir. Naay button diri sa baba katong uban nga wala kabalo gani unsaon pag-raise og hand. Hello sir, may nga po sir. Naay mga kamot diri nag-ana. Sige. Go ahead, Japet. Wala lagi sir. Hello sir.
Later ha, pag human og storya ni Japet at maghatag ta og short nga Sige sir, crash sige sir. course saan pag ano. Japet. Ano sir, when we talk pattern sir, wala ko nag-base sa ano sir sa Sa pictures dire. picture. Sige, sige. Nag-base ko sa formula sir, Wow. like mga Sige, what math sir. formula is that? You are dealing with the formulas na mathematical formula na Yes, dun siya yes kasi sir. calculation. Sige. So kung Sure, nakay kita nimo formula, diha. sir, nya nalagay ka formula na kay answer pero tama ang answer pero wala kay pattern Mm-mm. giunsa siya. So So, ang lesson ato is dapat na akay pattern. makita. Very good. Kay kana mga formulas nga na-imbento nato karon, kana mga formula for the area of the different surfaces or kanang mga volume of mga solids, kana siya wala man na siya na formula nga ning gawas sila kalit. Gitan-aw man gud na nila ang pattern. So based on the patterns, kung makakita ka mga patterns, just like sa research ninyo, di ba? Nagkuha mo mga different observations and afterwards, nakakuha mong conclusion. So kadtong nakuha ni mga conclusion, based to siya sa imuhang gipang collect nga observation or pattern. So inaana ka importante ang Katol juga yun. sa mga katul diha, paki-off ha kung wala mo nagtutorya kay basig na ay mas storya nga mga sensitive nga mga kuan nga topic. We are talking about patterns and then wala man siguro katul nga pattern, no? Ambot lang kung bagay pa ka aning buyog siguro. Murag na lahi sir. O sige, padayon Mali ta. na nakatun Thank ninyo. you so much si Japet. How about si Razel? Sir. So, ako sir, pattern sir kay para siguro na sa durian sir. Wala ko nagbase sa kwan sir. Murag na durian sa inyong balay karon no kay mo ni mo nakitaan. Di ba Sige, sir padayon sa lang. durian sir? Para dali ra maabrihan ni mo ang durian sir. Kana na pattern. Very good. Can you share to us? Para dali ra nimo maabrihan. So pasabot ana sir. Ug kung mosunod jud ka sa pattern sir, mas mapadali nimo ang usa ka trabaho sir. Murag hulpod jud ng pattern sir. Murag Kasi wala kay kanang training gani jud di ba nga ni ato eskwelahan. Pag open og durian for example, wala di naman siya kailangan og kanang mo eskwela jud ka di ba? So you will just look at the pattern, especially kung ting durian na karon di ba? And then hilig jud ka magkaon or naaba mo yung kanang baligyaan nag durian. So makabalo jud ka sa pattern inani ni siya para dali ra siya ma-open. And that is also similar to other things in life. Mas madali na siya kung naakay pattern. Very good. Thank you so much for sharing that. We still have a lot of hands here. So, atong i-recognize, we have Sugano. Sir, dungo ko sir. Yes. Ako ma-share lang sir kanang sa distance nila sir ba. Makita mo like kanang makita nato sa distance ng uniqueness sir baka mas rasa nang kuan nang tayo sa layo ning dahon. Oo kana. Uniqueness kay layo di man nato maklaro sa sulod gyud. Pras pud ning buyog po di nato makita ang uniqueness kay layo. Pero pag i-zoom in nato sir makita nato ang ilang ka. Ang uniqueness sa baka sa buyog. Especially kaning sa buyog gani, perfect kay na ang iyahang dimensions ana, di ba? Hexagonal na siya nga sa beehive maguna siya or others are calling it as honeycomb. Diha man sila magbutang sa ilang honey, di ba? Na ginakuha man na siya, gina-extract, gina-harvest. Ang katong makuha nimo makita nimo nga mura siya gihimo og mga engineers gani kay nindot siya pagka file. Oh, very good. So that is part of the pattern na naghimo pud ana is nature gihapon kay dili man siya tao. Pero later on, kung tan-awon po nato ang mga patterns na gihimo sa tao, there are still a lot of wonderful patterns po nga dili po natural but man-made. Just like kanang mga nahimo karon nga mga beautiful nga spots like kaning Great Wall of China for example. Kana siya wall man na siya nga gihimo jud sa tao. That is already another kind of example nga pattern pero that is not part of the nature kay man-made na po na siya. Pero thank you for your answer. How about si Camacho? Daghan ka 11 ang kamot ang nag-raise dere. Sir. Kuan mo sir kada interesado mo gid mo topic sir. Very good. So I'm very happy nga interesado jud mo tanan mo jud na siya ato ang purpose dere. Sige padayon. Kulba lang gamay sir.
Mawala ra na Wala nga kadagayan. Kay Cool ba kisa gamay to, sir ay? Ay sir, Pau here. Hello, mawala Paul. ra na kadagayan. Kisa to si Camacho na ba to? Kisa to nagstorya. Ako sir. O sige, dayon. Ano sir, Camacho. ang kanaabot ang mga pictures sir ba? Ang upat ka pictures. Mm. About sa pattern niya sir, constant bitaw yung pattern sir like sa leopard and then sa zebra, sa beehive and sa leaves which is constant yung pattern sa beehive kanayang mga hexagonal nga mga shape and then sa Yes. leopard sir kanayang mga colors, shapes yung colors and sa zebra na yang pa pa ubos bitaw sa tawag na nga cancer Kasi vertical kanang vertical yes sir vertical pattern. nga pattern sir shape and then sa numbers po sir kuan po na ako sa numbers siya sir sa Mm. beehive which is kanang sa numbers of days nga kanang mag-work ang mga Mga bees bees. aron maka-create og beehive and Very then good. sa leaves which is gikan ka sa seed maghinay-hinay og katubo and then mag-sprout og leaves. Yeah, sir. Tama. Tapos sa jaguar which is yung days sa living in the planet in the earth nga kana mag-grow siya sir ba nga Mm. mo hinaginig kadako magkadaghan iyang pattern magkadagko iyang pattern which is constant pattern constant numbers nga para sa Ayun zebra naman. ug sa jaguar and then constant change sir nga makita na ko da sir. Nindot to na-mention ni mo na there is something that is constant and that is Yes sir. actually change. Naga-change Yes yun sir. siya through time. So Yes mention sir. gihapon ni Mr. Camacho ang atong gi-discuss kanina nga element of time kay dili man ni siya basta-basta nga mugawas nga pattern lang. Just like katong leaves di ba nga gitagaan jud siya og panahon para from the seed mo grow pa siya before pa mugawas iyang beauty ug iyang pattern. So thank you Yes so sir. much. Thank you sir. Clarion, i-try nato ning tawag tanan mahurot atong time. So anyway, maghatag man ko og discussion sa Kuiper. Naatay discussion dito, mag-send og message dito and then pwede mag-answer dito ang mga wala naka-answer karon diri ha. Katong mga naka-answer, pwede na mo dili mag-answer dito or kung gusto gihapon ninyo mag-answer then you're also free to send your messages about our topic this afternoon. So, Clarion. Sir, excuse me, sir. Good luck. Naam to ko sir, ba? Mo na mo rin sa dyan. Ay, katong mag-raise og hand daw. Kisa may pwede mo tabang diri. If you are using a laptop computer or desktop computer, makita na siya sa baba na may mga buttons ko diha. I don't know Ay, Excuse me, kuwan ra kong gamit. sir. Excuse me, Cellphone ra kong sir. gamit. Sir. Excuse Sa me, sir. cellphone, kaya dili na ako Yes, sir. makita kung sa ang ano sa cellphone. Kasi pwede makatabang ang Murag classmate wala. diha. Dito siya makita sa katong icon nga cam nga nag-ana. Dapat Excuse anong me mic po. gani bro, basta dili ka misturya. Diba? Kili na na ikamot mauna bro, na ipinduta. O, na daw sa kilid, na kamot diha sa kilid. So anyway, kung dili matawag, naaman gihapoy point dito sa send message sweeper. Magbutang ako dito og kanang question and then pwede tayo dito mag-discuss ang mga answers. Na nag-chat dito. Excuse me, sir. Excuse me ha, kay naapay napatay isa ka topic nga kailangan na i-resolve kanina nang utana. Please wait for your turn. Again, follow ta sa ato ang etiquette. Na wait for your turn kung i-acknowledge mo. So again, ay dito, nag-message sa ato ang chat box how to raise your hand. Tapan daw sa camera na yung microphone ug end nga call. Okay, so I hope that helps. Yes, Miss Ayop. Ayop Sir, to ba? yes, sir. Ay, Dabalos, sorry. Dabalos. Isa to ganina, Excuse me po. si Ayop, si Dabalos. Yes, sir, ako. Ay, Dabalos. Dabalos, you are now free to talk. Ay, dili sir, mabana ko atong So pag-raise sa hand Si sir ba? Dabalos. Ay, sorry, kisa to wala pa. Dabalos, sir. thank you. Si Ayop. Yeah, Ayop. Sir, You are recognized. Sir, si Lerniken nga mandos ba kay dili kasulod kay wala daw siya i-load. Okay. Makulbaan po tano. Pwede man siya chat diri sa atong kay basig mo na siya ang reason nga maundang ato ang klase no. So dapat mag-send siya og message dito sa ato ang para ma-take note lang. Okay, sir. Thank Copy, you for sir. informing. Okay, let's proceed to the next slide. So this is So, all excuse about me. mga patterns in nature. So napay gusto mo storya?
Sir, kanang silaod bitaw, sir. Si Angelo, sir. Nanghin Kanang, na po, doon sa man. dili, sir, kanang, iya, bitaw, Google Meet, sir, kay kanang walay raise hand nga icon, sir. Si kinsa na siya si Laod, sir. Laod. Sa So, kung sila saan pangita, sir, wala, ano sir. lang, kailangan siguro niya i-update ang iyahang Mura gani, sir. Same sa application. Sir, na-update na ako ni sir. Kamaya na ako nag-update, sir. Sige. Kadtong dili matawagan, Same ta. ayaw mo ka worry ha, kay naatay message dito sa Quipper. Naghapon mo yung points dito. Ano man na siya, mag-notify man na. Mara siya Facebook, mag-notify, gani nga na question ang teacher. Then, pwede ka mo tubag dito. And then, ang imuhang tubag, mo na to akong i-base sa imuhang recitation. Klaro? Yes, sir. Thank you, sir. Okay. Yes, sir. Let's proceed to the next slide. So, kani siya cite other examples. Mo ni siya akong ibutang dito nga discussion sa ato ang Quipper messages. You're going to cite your own example about patterns and numbers. So, a good example nga nahata ganina is katong waves. Kato siya. Importante to siya nga imuhang ma-explain unsa to siya nga pattern, unsa connection ato sa imong life. So, lindot kay pagkahatag sa inyong classmate kanina, di ba, katong waves nga, dili daw magbulag. So, you can Sana have all. your own answer. Sana all. Thank you, sir. Okay, you're welcome. Let's proceed to this another picture. So this is another pattern. Kaning table nga makita ninyo, I hope maklaro ninyo. Mo ang gidatanaw po sa mga Gamay kay sir. mathematics. Ato ang ikuan ha nako. I hope makita na. Kana, sir. Okay na, sir. Okay na. Okay, ato lang i-move kay para makita nato ning ano. This is actually the comparison of the femur. Are you familiar with the femur? Kung ano siya, bone na siya sa inyong tiil, parang sa lap ninyo, thigh bone. Ang length daw ana is related sa inyong height. So kung taas inyong femur, inyong bone diha sa inyong lap, maupod, napit siya ka ng connection kung usapod ka katangkad. So this is actually kanang gikuha nila nga mga observations sa length of the femur, inches ni siya, to the height of the person who owns the femur. So for example, 14 inches ang iyang height kay 58.32 inches. Kung 15 po iyang inches iyang femur and then the height 60.20 and so on. So na question diri karon, does the table relating to the length of man's femur or upper leg bone to the man's height represent a linear pattern? Kay kani siya pattern naman po ni siya that we can see in the modern world. So, naabo mo nakita nga pattern, diri? Yes or no? Na, sir. Yes. Sir. Si Liboon, Marco Liboon, you raise your hand. Kaganina ni sir. Ay, kaganina na siyang ano. Pero how about now? Nakay nakita nga pattern diri? Sa length of the femur and the height. Yes, kita to nag-raise og hand karon lang. Ako, sir. Si Maslay, si Divera. Sir. Si Maslay, sir. Maslay. So, based ako nakita, sir, no, basta dako kag tiil, sir. Taas po ka, sir. Tiil. Leg lang ganito itong istorya. Leg, sir. Tiil Basta mo. taas Sige, yung okay leg, lang. Sige. sir. Taas po din mong height, sir. Kaning upper leg bone. Ang layout ng legs, sir. Kaning upper leg bone ni mo ba, di ba? Naman na siya yung tuhod diri. So, kaning upper dira, mo na siya ang femur. Ay, oh, sir. Kumbaga, kung taas imuhang femur length, sir, taas po din mong height. Kay, kumbaga, ang kanang femur bone, sir, murag mo may guro yung nagasuporta sa murag dahog, isa siya sa mga gasuporta sa body, especially pag lindog ka, di ba? So, naay proportional nga relationship kung taas ang femur niya, taas po diyang height. Pero kung ipase nato diri sa ato ang nakita karon nga mga numbers, do you know how to look for patterns? For example, kani ang mga numbers sa gihatag A and B. Labi mo makita nga pattern. Kisa mga hilig ana nga makakita siya ano ko nakita nga pattern murag naa siya kanang things like that. Kinsay naay nakitaan? Swag. Again ha, i-mute yung microphone kay murag na natay hapit madunggan diri nga murag na magpadulong mag-away nga parent. Galis, sir. Palihog ug off ang inyong microphone.
Mabisto na inyo. Muro siyang square numbers, sir. Sir, ako sir, Pwede. Square number. Sira kisa pa. Silikonan. Kisa, unsa masuti ni likonan? Grace ug yan. Naa kay nakita nga pattern sa mga numbers? Wala sir. Pero na ako yung na-observe about sa chart or sa Sige, go graph. ahead. Sige daw. Para sa ako sir, ang femur is lahi siya sa height. Kay it depends sa genes kung asa ka nagikan, no? So namo gyud uban sir Okay. nga mubo og tiil taas og lawas. Na uban Okay, taas og murag tiil, napin ana mubo og ano. lawas. So it Yes, na depends sa mga ana nga situation mga sir. cases, especially right now Mm. nga. Thank you so much Noriela for Yes sharing sir. that. Thank Especially you. right now, di ba nga daghang mga phenomenon nga mogawas kung tanaw kag TV, di ba nga hala na ngano nin ana man na iyang lawas, di ba na mga inaana nga mga certain nga mga panghitabo nga gagmay tiil, ang uban kay wala gani tiil, di ba na mga inaana nga mga hitabo. So kung ato nang i-take credit nga minana nga nahitabo, we can see nga murag dili siya all the time na ay pattern nga kung taas ang imuha daw femur nga bone, taas pug ka. So murag ana ang gisulti ni Miss Likonan. Pero if we are going to restrict our discussion diri sa ato ang table, ang question again is can you see a pattern? Sir. Ako Yes, sir. isa to. Ako sir. Christian. In every femur length sir, kanang one femur length kay mag-add siya 1.88 sa height niya. Very good. So palakpakan nato si Christian B. Kaya nakita niya ang pattern. So I Sige will sir. inaani sa next slide, succeeding slide, nakita nato, di ba? Diri sa femur length, mag-add kag 1, di ba? 1 man ang common difference nila. So every time magtaas og 1 inch ang imuhang femur length, ang corresponding height pod is mag-increase by 1.88. And very good si Christian Samson to no. Okay. So, nakita niya ang pattern. Inana ang mangitag patterns. So, mathematics, ang atong work manggod is we are looking for patterns. Then after that, kung nakakita na sa pattern, just like what Mr. Samson did karon nga nakikita siya pattern, so pwede na siya maka-generalize. So we can now answer the second question, katong follow-up question gani nga. The femur length of a Roman soldier is 18 inches. What was the height of the soldier? So kung nana kay idea kung ang iyahang length is 18, so mag-add lang ka og 1.88 sa katong previous height nga 17 which is 63.96. So makita na nimo ang answer. So that is one of the works of patterns in the real world. So kung natay pattern, naapod tay ability to predict. Nakita ninyo? Yes, sir. Very good. Yes. So kung paano Yes, sir. what will be the height, estimated height kung ang imuhang femur length is 19 inches? Bidaw. Sir. What will be Sir, your sir? height? What will be your height if your femur length is 19 inches? Kaya nakakita na kag pattern, so ma-predict na nimo. So kung 19 inches imuhang femur, pila imong height? Marco. 67.62. 67.72, sir. 67.62 or 67.72? 72, 67.72 sir. sir. 67.72. Pinaanan diri sa 67.72 our previous slide. Pero that's okay. Nakita ninyo ang pattern. Let's have another one. Kani. Atong gisulti ganina nga dako ka tiil ana. Kani siya kay a man's shoe size and the length of his foot. Kani tiil na ni siya. So very obvious, di ba? Kung dako kang tiil, dapat dako pwede mo sapatos nga size. So do you see a linear pattern or dili ni siya linear pattern? Does the table represent a linear pattern? Then explain. Anyone? Wilmar. Wilmar Gonzalez, nag-raise og hand. Ako, sir. Yes, wala si Wilmar. Okay, I will call another one. Richie. Sir.
Guba ang microphone ni Wilmar. Okay, Wilmar, imo na lang i-chat imong answer. Yes or no? Sir. Does the table represent a linear pattern? So while nag-answer si Wilmar sa chat box nato, Richie, go ahead. Binimili. Sir. Di mo ko, sir? Go ahead. Madunggan The ka. table Yes, sir. Yes, why? Kaya kung nagataas ang foot length, sir, nagataas po ang shoe size, sir. So unsa nakita nimo ang difference? Unsa ang difference nila? Paras ganina gud ni Samson ni Christian, nakita niya ang 1.88 ang difference kada increase by 1. So kanina ba kay nakita 5, ang sir. common Sir, difference? sir, ako, Sir. sir. 0.5, sir, 0.5. Very good. 0.5. Pero unsa man ang difference po diri sa left side nga nakita nimo? So the answer of Wilmar is also yes. The correct answer is yes. Pero the question right now is why? Hadapit diha ang imuhang nakita nga pattern. So tama to na sulti ganina ni Richie. Sir, sir. Na 0.5 to. Emmanuel, kisa to gusto mo storya? Sir, sir. Ako, sir. Try, sir. Ako, sir. Ako, sir. Kusal. Libog na ko. Emmanuel ako nakita nga pangalan. sir. Ako, sir. Ako, sir. Ako, sunod, sir. Ako, sunod, Emmanuel. sir. Emmanuel ang gitawag si Emmanuel sa Mustorya. Madungagan ang kuan sir, 0.17 inches kung madungagan sa dang shoe size og 0.5. Very good. So thank you so Ano, much. That is the pattern. So we have 0.17 that is the left side. That is the length of your foot. And then sa shoe size, naapod siya 0.5 in inches, gihapon siya nga increase. That is the pattern na na-generate sa ato ang table. So, the next one is kani siya. Kani mga graphs nga makita ganin nato usahay kay naay gina-present nga mga graph sa mga presentation, sa news. Kani pud siya naapoy pattern nga ginahatag sa ato para ma-predict akong pag-immune kay para mabasa ni naa sa taas. Para ma-predict daw ang future events. So just like kani siya katuganina, the estimate shoe size, kani naa diri sa x-axis we have the length of the foot. And then sa y-axis, we have the shoe size. So makita nimo nga naa siya pattern nga pataas ang pattern going to the right. So kung pangutanon ka, what will be the shoe size of a person nga iyahang length sa iyahang tiil is 13 inches based sa iyahang pattern? Bidaw. By just looking at the graph, can you predict the shoe size of a person whose foot length is 13 inches. Let's try. Pwede i-chat ha ang answer. The same person sa makita sa nag-raise og hand. How about si Kuan? Fuentes. Ano si Fuentes? Nakita na ko ang Kuan. Nag-on man si Fuentes og camera. So, Mr. Fuentes, makita nimo dire. Unsa kaya ang next ani pag maabot na 13, wala man gud siya corresponding blue nga dot. So, aha ka nimo ibutang ang blue nga dot dire. Kung 13 ang imuhang foot length, unsa imuhang shoe size? Ano sir, wait lang sir. Makita ninyo ang kuan, ang graph. Yes, sir. Yes, sir. Sige. Asa na nga graph, sir? Kana Kanina rin sa left side, kaning US o kaning blue. US okay, sir. men's 15, shoe sir. size. 15? Pwede po. Pwede. So, actually, pwede siya magdagan sa 15 to 16, somewhere there. So, iusa na ito paghatag sa answer. Estimate lang man siya. So, pwede siya 15, pwede siya 16, or you can have 15.5. So, we can give an estimate because we use the pattern. So, kung wala tayo pattern, kung random lang siya nga question, unsa ang kanang shoe size kung 13 inches ang iyahang tiil? Nya wala kay basis. So, you can give mga answers nga pwede siya nga mali, di ba? So, kung nakay pattern na kung nakitaan, na ay basis imong answer. So, nakita ninyo ang gamit sa pattern? Yes, sir. Okay, so let's proceed to the next picture. Kanina sa right. This is a graph about the age of financial stability. So, kailan daw magiging financially stable ang isa katao? This is based on a graph
dili siguro siya sa Philippines kay lahi ra pud ang ato ang financial stability level diri sa Philippines. So kung mo ni siya ang year daw, then mo ni ang age diri sa y-axis. So kung nataw ka sa 2020 ay karon nga time na ta 2021, unsa ang financial stability age nga masulti nimo nga I am financially stable based sa pattern diri na may pattern nga ipakita. Unsa kaya ang next ani nga dot? Padulong kaya sa baba, sa taas? So kung 2020 mo ni siya, 2021 is naa pa diri sa next aning 2020. So aha kaya mo fall ang dot ano kung i-base nimo sa pattern. So you can give an estimate. Anyone? Yes, we have the answer from the chat box. Richie Sales said 28. Pwede. Do you agree with his answer? 29 kay Hardy. Sir, Pasaka, sir, 27. Pasaka, pwede po siya 27 lang. Kay dili man kaayo siya definite ang pattern, di ba? Kaya na ay moment nga murag mababa kayo siya. Opo, Ang sir, na, increase sir. niya is dili kay taas, Hindi ko tapoy taas, sir. taas kayo. So we can accept 27 to 28. Siguro kung mukuan 29 na siguro ang sagad. So somewhere there. So nakita ninyo, we're able to give an answer based on the pattern. So that is the importance. That is the main point of the first part of our lesson. It's all about the pattern. So other examples that we can see, we have triangular numbers. Are you familiar with triangular numbers? These numbers are katong mga numbers that will represent the number of dots kung maghimo kang triangle. So just like one dot magsugod, and then 3 dots, and then 6 dots, still you can make a triangle, and then 10, and then 15, and so on. So even wala na ni siya drawing diri, can you predict the next number? Unsa ang imuhang pattern nga nakitaan? Naa ba siya common difference? Na, sir. Na, Unsa sir, na, man? sir. What is the pattern nga nakita ninyo? Sir, Nagkadaghan siya, sir. Nagkadaghan siya by what? For Mura siya example, kaning For Nagkadungag-dungag. example, sir, 15, sir, madugang Nagkadako ang numbers. ma-form na po siya triangle, sir. very good. So makita nimo ang 1 dungagan siya 2 nahimong 3. Ang 3 pwedeng idungag sa 3 mahimo siyang 6. And then and so on. Naaba mo nakita nga mga patterns? Na, sir. What is the Ah, pattern? sir. What is now Ang the next, sir, kay 21. Okay, Asa you na can nga give sa me the kwan, sir? pattern. Sa 28. Wilfredo, Plus yes. 1. O sa Sa i-add na to 28, karon. sir. Na plasan siya, kwan. Plasan ng ito. Pag-abot sa 36, na plasan sa 8, sir. Then, Kumbaga ang 45. nagadungag siya, sir. Plasan ng 7 ay dungag. Pag muabot sa 20, sa 36, maplasan na po siya 8. very good. So ang pag-add nimo is you are going to increase by 1, di ba? So ganina kay plus 2, 1 plus 2, 3. Sir, mali ito, sir. Then, Kay ana mo, so sir. on and so forth. Uy, naay nag-negate sa answer ni ano. Yes, go ahead. Pero, Jose. debate na ni. Sir, kay ana mo, sir, nga. Gani, 36, sir, gani. kinangagan ng 8, sir, para mo 45 niya. Dapat 9 may idungag, sir, para mo 45. Dili, ang 8, ang pasabot niya is 28 plus 8. That is 36. Okay, sir. Okay, sir. Ay, nagtingog pa Dumagan din. ng 8. And then, pag humani mo sa 8, you will continue with 9. So, 36 plus 9 is 45. What is the next number after 45? Sir, sa may chat box, sir. Sir, 10, sir, 10. Sir, Mag-add of 10, What sir. is the next? 62, sir. 10, sir. 55, sir. Okay, 55, sir. it's 55. It's because nag-increase Mag-add ang imong of 10. in-add. So, nakita ba nato tanan ang pattern? Yes, sir. Yes, sir. More, sir. 1, 2, 3, 4. Now, let's proceed to the Fibonacci sequence for those who are unfamiliar with this. This is a sequence of numbers. Nga, you can start with any number. Ang first 2 numbers, actually, pwede ikaw ang magbuot, ana. Pero, nana siya pattern for the next number. Just like this one. 1, 1, followed by 2. Followed by 3, and then 5, and then 8. Nakita ba ninyo ang pattern? Yes, sir. Yes, sir. Okay, who can tell me the pattern? Sir, ako, sir. Sir. Ang nagkataas, sir. sige, Nakadako yung Osal. ad, sir. Ano sa sir, kanang by adding sa sir, example sir, sa 1 sir, ganong nasunod siya kay 2 ay sa 1 1 sa gusto, mura giadang iyang naguna sa 1 gani sir. So mo na yung Very sa 2. good. So ang preceding number, boto siya ang mag-determine sa next number. Katong first 2. So we have 1 and 1 ang first 2 numbers, 1 plus 1 is 2. So 2 ang third element.
Then, ang previous ana sa 2 kay 1, we have 1 and 2. So, kanina po silang duha mag-add. So, the next number is 3. So, the next number is the sum of 2 and 3. So, 5 na siya. Followed by the sum of 5 and 3, we have 8. And then 8 plus 5, 13. That is actually a discovery of Leonardo Fibonacci. That is known as the Fibonacci sequence. So, kung naa kayo ma-discover diri sa math, i-name yun na after nimo. For example, si Cosal na siya ma-discover nga mga numbers. So, later on, mabasahan na nato iyang pilyado sa libro Cosal's sequence or Maslay sequence. So, kani siya, dugay na ni siya nga na-invento ni Leonardo Fibonacci, pero until right now, magamit gihapon nato. Are you familiar with mo ni siya si Leonardo Fibonacci? Makita nato sa mga libro, especially sa math, sa patterns. Ang iyahamang pattern ang pinaka famous kay gamit kaayo yang pattern ng Fibonacci sequence. So the question right now is what is the golden ratio? Ang golden ratio mo ni siya ang gigamit pod based ni siya sa comparison sa numbers sa Fibonacci sequence. So kung imo ang i-observe to mga numbers ganina sa Fibonacci sequence, imo ganing kwaon ang ratio nila. So naa kay makita nga mga numbers, actually dili siya constant, paglailahi siya. And then naa kay makita diri nga number kung ipadayon na nimo siya, magbalik ang 1.618. So that is why ang ginatawag nato nga golden ratio is 1.618. So aha ginagamit ang golden ratio. This is still part of the patterns. Are you familiar with the paintings and even mga katong mga sculptures and other art forms nga gihimo sa una nga mga panahon? Yes, sir. Napapay tao diri. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Diba ang mga measurement Yes, nila, sir. nasa ratio, 1:1.618. So for example, ang kadakon ani niya, ug ang kadakon niya, ang ratio, measurement is 1.618. So para perfect ang imuhang art form, actually, ginagamitan na siya og golden ratio. How about this? Are you familiar with this Mona Lisa. painting? Mona Lisa. Si Mona Lisa, ang imuhang silingan. Mo ni siya ang inyuhang iyahang dimensions and even ang iyahang ganing measurements sa iyahang face. Gigamitan po na siya og Fibonacci sequence. So in ana ka bright, nakakitag pattern si Leonardo Fibonacci with that. And also with this one, The Last Supper. Kung imuhang kwaon ang mga measurements ana 1:1.618. So please don't forget the number ha. That's 1.618. That is known as the golden ratio. That is already the pattern. And this is now the last slide for our presentation this afternoon. Pwede gihapon ninyo siya i-answer dito sa ato ang messages sa Quiper. Anyway, ako mag-initiate og question discussion. Pero since today is Friday and dili na ako gusto nga mag-work mo og Saturday and Sunday, okay ra nga mag-break pud mo? Yes, Or sir. gusto niyo mag-answer Okay, sa sir. Break na, sir. Ambot na Yes, break na, sir. sir. mag-break lang, mag-break po para sa mental health. So by Monday ko mag-start sa discussion and then any time of the week you can actually answer. And this can be one of our discussion. Cite a pattern that you observe around you or you have personal experience that shows the importance of mathematics in your life. So ang example diri is kanang pattern gani when you write the address. Di ba natay pattern? Di ba nato ibutang diretso ang city? Di ba kung naakay for example sa subdivision, you can write first the block number, then the lot, followed by the street, and then kung napa ba yung mga avenue, or sa pa na siyang highway diha, or before ang city, and then ang province, and then ang country. So that pattern will help not only ikaw na nagulat sa imong delivery sa Shopee or sa may deliver nimo, but it will also help katong mga sender nimo. So that is one of the works or contribution of pattern in your daily life. So we still have few minutes, so may I solicit one answer daw? Unsa nga imong mahatag nga pattern that you observe in your personal life right now nga importante jud siya? So that we can say nga importante jud ang math sa atong kinabuhi. Without anyone? Pattern about living, sir. Camacho, you are acknowledged. Sir. Yes, what is that pattern about living? Can you elaborate to us? Unsa na siya nga pattern ang Ano, sir? of living?
Kanang start sa ano sir, sa morning sir, which is kanang pagmata nimo nya makaon ka sir, nya pagka mo maligo nya. Routine. Okay, go ahead. Yes sir, routine sir, which is bro, pattern yun sir ba? Daily routine mo sir, pattern yun sir nga kuan. Kanang So unsa importante may sa imong matabang kinabuhi. nimo, unsa may matabang sa imong kinabuhi kung naa kay gina-set nga routine? Kuan sir, to kuan sir para mas mahimong productive ka nga pagkatao sir to kuan sir. Very Kanang good. To healthy your body. Pwede. Good. So, okay, pwede po to siya. Kaya kung naa kay kanang routine, meaning naa kay sense of direction, di ba? Kung aha ka padulong, mo ni imong himuon. Kaya kung wala ka nag-set og imong routine, wala ka kabalo sa himuon nimo, then you will end up nga mura ka magtanga. Diha na mong gawas nga daghan na ka hunaon and then ma-depressed na ka. So may akong nahimo, oy, pila na ko ka oras naglingkod lang ko. So that will also give you a lot of problems later on. Mentally, physically, and other aspects of your life. So kung na kay routine, it will keep you busy and later on makita nimo daghan kog achievement kay daghan kog na himo. So that is a good example. That can be a pattern of your answer na pwede ninyo ibutang later dito sa tong discussion. But again, mag-start pa na siya next week, next Monday. Karong Monday rather. So na-achieve ba nato ato ang goals for this afternoon? Have we identified the patterns? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Second one Sir. is Yes, sir. Yes, sir. na-explain ba nato ang Sir. importance of pattern? yes Okay. sir. Yes, sir. So let's Yes, sir. have some question and answer. And Yes, sir. questions. Who would like to ask questions? None, sir, none. Thank you. Okay, None, sir. none, None sir. so None, far sir, sir. none. So klaro ba ato ang discussion because next week, our next Yes, meeting sir. will be on Monday. We'll have another topic on Monday. And please Sir. don't forget, this topic will be included in your first examination. Sir, nabi mali ang pattern, sir. Labi mali nga pattern. So, for me, kung ako pangutanon nimo, kung naatay ka ng basis for, kung butangan na nato siya og ethics, kung naatay mga basis for ethics or mga rules and regulations, or kung butangan na nato siya element of spirituality, kung naanay mga Bible nga ma-involve, kung naanay basis, then we can now identify na ay pattern nga mali, na ay pattern nga tama. Natubag ba Okay, sir. ang tana? Okay, sir. Thank you, sir. Eh basta dahil mga pattern diha nga mag-inom ko ng gabi, manigarilyo ko. Pattern kung gyapon na siya. Pero kung Sir. tubayon Wala, sir. nato ang Bigyan sa routine. living Sa o routine, sir. ethics, di na siya tama, di ba? So, na may Kanang pattern na nakalimtan, sir. Pattern sa pattern nga cellphone. kana siya, kailangan na siya kung anon, kailangan na siya as early as now, kailangan na siya i-repair kay basig na siya candidate for Alzheimer's disease na siya or dementia. So kana nga pattern will help you correct the problem as early as now. No, sir. May question sa message sir. Ang Rubik's Cube, sir, Oh, dili okay. mabuo, wala pattern. Stop sa akong recording no kay we are actually done with our discussion. We are just talking about Shout out ka, sir. okay. So stop Dagan mag-class recording. pattern, bro. So